When it rains, it pours. Nagsilbing simbolismo sa paglaom ang pagbunok sa kusog na ulan sa Metro Cebu, Martes sa buntag, dungan sa groundbreaking ceremony sa katukuran sa umaabot nga Adaptive Sports, Recreational ug Rehabilitation Center sa Dakbayan sa Mandaue. Wala pa numbalinga sa mga sakop sa Philippine Accessible Disability Services kung PADS, kauban ng kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue ug mga representante gikan sa Australian Embassy ang kakusog sa uwan ug paghuros sa hangin alang sa makasaysayanong kalihukan alang sa mga persons with disability. Natangtang pang atop silang tent, nabasa ang magiandam nga pagkaon, apil na sab ang mga misalmot sa groundbreaking, apan wala kini mibanlas sa ilang kalipay sa katumanan sa maong proyekto. Obviously, despite the weather, for Australia and for the Australian government, supporting these people of Mandaue, supporting the people with disabilities and working with PADS on this adaptive centre is very important because we understand the importance of sports to really help people go forward and confront whatever challenges in life, and Australia is working with the people of the Philippines precisely on that. Sa ato ang culture, we always put meaning sa uwan as a blessing, and karon grabe gyud no, di lang gyud uwan kundi murag bagyo na gyud. From meaning na gabagyo gyud ang blessing sa PADS na naabot no, and we're truly grateful for this day. Actually very emotional kay this is 5 years in the making na project. 5 ka tuig nga pangandoy sa PADS nga mahingpit ang maong proyekto aron paghatag og higayon sa mga PWDs nga makapahimo sa mga serbisyo nga gidisenyo alang kanila. Gipaabot nga mapabarog sa Pahara Park sa Barangay Umapad ang duha ka andana nga rehabilitation ug recreation center. Ginugang ni Maunes nga ang maong center adunay rehabilitation services area, Dragon Boat Center, social center, lakip na recreational center sa mga PWDs. In 2016, majority of people with disabilities under the PADS wala gitay gamit, as in zero resources. We can remember gamit lang na to mga surplus lang ng mga wheelchairs. But now through the support of the direct aid program sa Australian Embassy, nakapalit ang mga brand new equipments. And fast forward today, we are doing the groundbreaking for the first adaptive sports and recreational rehab center in the country. Human nga naapektuhan sa bagyong Odette ang rehab center sa PADS, kipasalig ni Maunes ngang ipabarog nga rehab ug recreational center gama sa weather ug earthquake-proof materials, aron di maguba sa bisag unsa mang muigo nga kalamidad. Samtang kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue may padayag sa ilang suporta sa maong kalambuan. Ang Mandaue City Government may midonar sa yuta alang sa katukuran sa rehab center. Usaman sa dakong hagit sa maong proyekto, maong pinansyal nga aspeto, ang pagtabang sa embassy sa Australia mo'y nakapahingpit sa pagtukod sa center. Ang acting deputy head of mission sa Australian Embassy sa Pilipinas nga si James Yeomans, mibutyag nga nakita nila ang mga nasugda na nga proyekto sa PADS ug ang dakong epekto niini sa katawhan. Well, Australia has a range of programs which we support in the Philippines, across the country, across the province of Cebu and here in the city. And this is really important because as a partner to the Philippines, we don't just work in Manila, we work across the country to support the entire country. And that's what partners and friends do. Pasalig sa Australian government nga dugang tabang ilang ihatag sa tibuok Pilipinas, ilabi na sa hilisgutan sa sports. Gipaabot nga tulo ngadto sa 4 ka buwan gikan karon, sugdan na ang pagtrabaho sa maong center ug hayan nga mapabarog na kini sa dili pa mahuman ang tuig. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Fay Saniel.